inusara ka. Magkinaunsa man ang dagan sa panahon, magkinaunsa man ang duyog sa pangadlaw-adlaw nga panggabuhaton, o mga tawo sa tibok nasod sa kalibutan nga puno sa mga dili mahisabtang higayon. Nagasalig sa usa ka pagtuo nga walay hisusama kanimo Ginoo, labaw ka sa tanan ug walay maikakumpara kanimo. Sa karon, ani ay mga magsasabog og mga sayop nga balita, mga manlilinlang, mga daotan. Apan kay tungod gamhanan ka, walay makapildi sa kahayag nga nagikan kanimo Amahan. Aduna may moabot kanamo nga wala dahuma, mga trahedya. Wala kami sampiton kundi ang ngalan mo Ginoo. Nagasalig kami na ikaw lang ang makatabang kanamo sa gugma mong dili masukod, sa kaayo mong dili matungkad, sa pagkamanggihatagon mong dili mabayaran og kalibutanhong butang Ginoo, labaw ka sa tanan. Ginakuptan mo kami, ginaagak para dili matagak kung mapahilayo kanimo, inana ka Ginoo. Mga salig mong walay pag-usab, nga hantod karon wala gayon mapakyas ug mulubad Ginoo. Sa kadaghang nahitabo karon, nang hinaot nga dili mo kami pasagdan ug talikdan, dili gayud kami nimo biyaan. Kay kabalo ako, kabalo kami nga buutan ka. Sa kaguulog kalaay, sa kalisod ug kahaw-ay, sa kasakit ug kalipay, walay laing sampiton kundi ikaw. Ikaw lang ug wala naylain pa Ginoo. Nag-inusara ka.